Biblia sa 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 1. Dumana na to ni siya pagbasa mga kaigsuonan, nag-ingon dinhi. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma samahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini, giisip kita mga anak sa Dios ug mao gayud kana kita. Ang hinungdan nga wala makaila kanato ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Dios. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong, magampo kita sa mga diyon. Ako mong gihangyo sa pagduko, balik sa inyong mga ulo o sa piyong sa inyong mga mata. Lagi ko nga mga mo pangagiday, isimba, ipasidunggan, Lord. Niami ni kabuntagon, nangandoy mi nga amo kang makauban Ginoo ni amo pa pagsimba, Lord God. Salamat kaayo nga naghatag ka namo sa imong grasya o sa imong kaluoy. Salamat nining adlaw nga imong gilugwayan na sa laing adlaw o mga kinabuhi. Gitagaan nimo kahigayunan nga makasimba nimo, Lord. Nagampo mi nga padayon ka pagministeryo ka namo. Pagkikistoryahi ang matag sa kanamo pinaagi sa imong pulong. Ablihi lamang, Lord, ang among mga kasing-kasing. Tuguti nga makasabot mi o sa imong mensahe nga rin namo. O amo ning tipigan sulod sa mga kasing-kasing. Magsilbi kini siyang giya na mo sa mong inadlaw-adlaw kapaglakaw. Dihong gimisi mo Espiritu, Lord. O nagampo ko gamitan ako ng instrumento, Ginoo. Gila na akong ako'y katagos ni mga butana. O sa'y mahumana mo, Lord, imo lamang ang tandog himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Ato ning giitay-tula na ato ang pagtuon ni kabuntagon, pamalandungi unsang matanga ang gugma sa Dios. Kung mag-isgot ganita gugma, mao na siya ang pinakamakadasig nga butang nga niya ni kalibutan. Kung mag-isgot ganita gugma, mao na siya ang pinakabutang nga makahatag natong kinabuhi. Mao na siya ang makonsider nato nga the greatest motivator ni kalibutan. Mag-agat kini sa usa ka tawo nga buhaton niya usa ka butang tungod kay gituklod man siya pagbuhat niini diha sa gugma. Kun na gali tawo nga nahigugma nimo, kanang tawhanon nga gugma, ganahan gyud kaayo ka nga magpakabuhi. Ganahan ka nga magpagwapo, puno ka sa paglaom, puno ka sa kusog. Pero kung makasinati gani ka nga murag gireject ka, makabati gani ka nga murag gisalikway ka, wa ka tagaig bili, makabati gani ka nga wa ka panggaa o higugmaa, dili nindot ang imong kinabuhi. Sa puton ka pirmi. Dili na kang ganahan nga mga regular sa imong kinabuhi. O para nimo, wala gyoy kaaniya nga imong makita sa imong palibot. Nindot yun ning makasinati tag gihigugma ta sa laing tao. Murag magpakabuhi yun ka. O ang rason nga nung magpakabuhi yun ka para matabangan nimo ang taong imong gimahal aron matagpo ilang mga panginahanglan. Aron nga matagpo ang mga butang nga ilang gipangandoy. Kung naagani kay mga kasanmuyo sa kinabuhi, kung naagani kay mga sapot, kung makasinati gani ka mamurag na bored ka, makasinati gani ka mamurag na buryong kasi yung kinabuhi, dali kay ni siya mahimong kalinaw o katagbawan diya sa simpleng pagpakiguban lamang sa taong imong gimahal, dili ba? Diya na gani gugma na ay pagsinagtanay, na ay pagtambayayungay, na akay tinguha nga malipay ang mga taong imong gimahal labaw kay sa pagtinguha nimo sa imong kaugalingong kalipay. Kung naagani kay gugma, di gyud mahitabo nga pabugat ka sa uban. Dili gyud mahitabo nga pabugat ang imong kaugalingon ngadto sa mga tao nga imong giisip, nga imong gimahal. Makaingon gyud ta pagkanindot sa tawhanon nga gugma.
Apan sumbian ko kamo mga kaigsuonan, dili gyud matungan niini ang gugma sa Dios nga kanato. O kung ikaw makasinati gani ka sa gugma sa Dios, magpabago na siya sa imong kinabuhi. Usbon gyud kaniana sa hingpit kayo. Gikan sa sulod sa imong kasing-kasing ug ngadto sa gawas, mausab yun ang imong pagkatao sa hingpit nga pamaagi. O kining dako kaayo nga gugma sa Dios, o kining dili sarang matungkad nga gugma sa Dios, iya kini yung ipakita diha ni Kristo Jesus. Sa diyang si Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, ni kanaog bibiya sa himaya sa langit, o naghalad sa iyong kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo alang sa atong katusanan. Si Pablo nag-ampo siya o kabahin siya pag-ampo. Basahon nato sa Efeso 3:19 nag-ingon, hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matungkad nga gugma ni Kristo ug sa ingon ni ana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Kung matag usa nato mga kaigsuonan, aplihan sa Dios ang atong mga mata, aron sa diyang mabukas ang atong mga mata, makita nato kining dakong gugma sa Dios. Makita nato unsang klasiya, unsang mata nga kining mga gugma sama sa kuningon mausab ka sa pamaagi nga maliwat kita sa kinaiya sa ato ang Dios. Dini niya itong pagtuon, dunay tulo ka butang nga angay natong pamalandungan, unsang mata nga sa gugma, kining gugma sa Dios nga rin nato. Ano na kita mga punto nga ato ang tunani ni kabuntagon, basahon usa nato ni mga pamutana, unsay angay natong mapamalandungan sa gugma sa Dios. Una, ang gugma sa Dios gitanyag sa paghatag nga kanato. Basahon nato atong text sa 1 Juan 3:1 nagingon, palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Kining pulong binisaya dinhi nga paghigugma gibahin ni sa duha. O makita nato nga ang gugma gibutangan siyang pulong nga paghi. O kini siya nagpakita sa usa ka buhat sa paghatag. O unsa may gihatag dinhi mao ang gugma. Sa ato paniay kung magisgo kitag paghigugma, usa na siya ka gugma nga gihatag, gitunol, gituga, gitugyan. Si Juan makaingon kita gipanalanginan gito siya maayo. Grabe gid siya ka bless. Nga naman tungod kay daghan ang mga propeta nga nabuhi sa karaang tugon. Mga magtotoo sa Dios nga nabuhi sa karaang panahon nga nangandoy, nga ilang masinati, ilang makita, ilang madungog ang mga butang nga nasinati, nakita o nadungog ni Apostol Juan mga igsoon. Nga mo'y nagsulat ining bahina sa kasulatan nga mo'y gipasikaran sa atong pagtuon ining kabuntagon karon. Tulo ka tuig, sulod sa tulo ka tuig, si Apostol Juan uban siya pirmi ni Ginoong Hesus. Usa siya sa pinakasuod nga sumusunod ni Kristo. Usa siya sa pinaka-close nga disciple ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus, si Juan mga igsoon, doon yung kaayo siya. Sa diyan siya mamati ni Ginoong Hesus nga nagtudlo o mga pagtulon ang langit nun. Si Juan doon yung kaayo siya ni Ginoong Hesus sa diyan iyang kasaksihan na si Ginoong Hesus nagahimo o mga katingalahan nga mga milagro. Gani si Juan usa siya sa nakasaksi sa diyang si Ginoong Hesus na usab ang iyang dagway dito sa bungtod. Nga gitawag natong ang transfiguration ni Ginoong Hesus.
Si Juan, mga kaigsuonan, nahimo siyang usa sa mga saksi sa dihan si Ginoong Hesus na banhaw gikan sa mga patay. O si Apostol Juan, usa siya sa nagbarog. O nakakita siya nga si Ginoong Hesus ni kayang pasaka ngadto sa langit. O niini higayon na sa dang gisulat ni Juan kini mao nga sulat, tigulang na siya kaayo. O kung ikaw o ako mahatagan ka kahigayunan nga ato ang personal na mapangutana si Apostol Juan, kung hingion yung pagbalik ang imong kinabuhi kaniadto, unsa man ang imong giisip nga pinaka makapadasig o pinaka naghatag nimong paglaom sa daghang mga nindot o katingalahan nga mga kasinatian nimo. Nagtuo ko nga ang itubag ni Apostol Juan kining bersikulo nga atong gitun-an karon. Kining bersikulo 1 maingon gyud si Apostol Juan nato, pamapalandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Ang dakong gugma sa amahan nga iyang gitanyag paghatag na ni kanato mao ni siya'y nagdasig ni Apostol Juan. Mao ni siya'y nag-motivate ni Apostol Juan nga maski pagtigulang na siya, nangalagad gihapon siya sa buhi nga Dios. Ug mausad ni siya ang bugtong butang na makadasig na to. Kining katingalahan gugma sa Dios, kining dakong gugma sa Dios, kining dili matugkad nga gugma sa Dios. Dinhi nagpakita si Apostol Juan og tulo ka butang mahitungod sa gugmang gitanyag sa Dios paghatag na rin kanato. Niya tay pangutana nga itong basahon. Unsay angay itong masabtan sa gugmang gitanyag paghatag sa Dios nga rin kanato. Una, usa ka gugmang katingad-an. Kining pulong dinhi nga palandunga naghatag ni kahulugan sa pagbaton o katingala diha sa pagkakita. Buti pasabot na amaze ka, nahingangha ka daw sa dili nimong katuhuan. Kay kining pulong palandunga sa in English ni siya is to see or to behold. Wala niyo pasabot mga igsoon nga sabihan, doon na kay katingala sa imong pagkakita, wala niyo pasabot na doon na kay kahadlok. Tungod kay sa akong giingon ang gugma sa Dios magpatingala na to, magpahingangha na to, ma-amaze ta mga kaigsuonan. Kung doon na bitay mga nindot na mga butang nga mahitabo sa kinabuhi, nindot kay itong pagbati, dili ba? Muratag ginuyan-duyan sa kaalindot sa mga kasinatian. Daw pilit ang katuo. Makaingon na pagka-imposible nini apan nahitabo og yun sa akong kinabuhi. Sa bago pa ni mahitabo sa kinabuhi, o sa una higayon na kini atong nasinati, ang ideya mahitabo sa paghunahuna kanunay ni mo mahitabo, dako kay siya epekto sa atong kinabuhi. Sama na lang pananglitan, nang-apply kang trabaho, o niya usa ka libo ang applicant, o niya usa ra mo'y gikinahanglan nga dawaton, o niya ikaw mo'y nagawat, dili ba na siya katingalahan na kasinatian? O nakadaog ka sa usa ka kompetisyon, o niya sa dihang pila na lang ka segundo na habilin nimo kompetisyon, nakita nimo nga naa ka sa losing side. Pero nidaog ka. Nidaog ang inyong team. O sa bago pa ni siya kasinatian na to, murag nindot yung kaya itong pamati. Matag-adlaw, makahatag siya dakong epekto sa itong pagkinabuhi, pero sa paglabay, sa pila ka mga adlaw, simana, bulan, o tuig, ang iyang epekto sa itong kinabuhi nagkahinay na.
Hangtod nga mahitabo siya nga usa na lang siya ka distant memory. Usa na lang siya ka butang nga ato ang handurawan. Usa na lang siya ka butang nga ato ang handumon. Apan sutian ko kamo mga kaigsuonan, lahi ang gugma sa atong Dios. Tungod kay ang gugma sa Dios kung ato ni siyang masinati sa paglabay sa mga adlaw, mga semana, mga bulan o mga tuig mo grow stronger hinuon siya. Hangtod nga ang gugma sa Dios higpit siya nga modominar sa atong mga kinabuhi kita nga mga anak sa Dios. Mulukob kini siya sa atong pangunahon. Mao ni siya magkontrolar the way na maigsoon mo himo og mga desisyon sa kinabuhi. Mao ni siya mogiya nato sa ato ang mga taras o mga gawi. Mao ni siya mag-motivate nato nga mga lagad ka sa Ginoo. Maski pag niya kita nilisod nga panahon. Maski pag niya ta ning pandemic, dili ni makababag nato nga mga lagad sa Ginoo. Malisod man, sayon man, walay makapapugong sa pagpangalagad nato sa Dios. Ug kana mahitabo lamang kung tinukmod ni siya sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mo sa siya mag-motivate nato nga magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan, mahimo tang overcomer mga igsoon sa bisan unsa nga mga tentasyon nga moambos tong kinabuhi. Ug maghatag ni comfort nato sa diha makasinati tag mga kalisdanan, mga kasakitan, mga pagsulay sa kinabuhi. Ang gugma sa Dios gikinahanglan nga atong pamalandungan matag adlaw. Ining batan mo ikabuntag, angay nga imo mapamalandungan. Karong adlaw nabuhi ko tungod sa gugma sa Dios. Ug tungod ining gugma sa Dios, ang usa ka Kristohanon, ang usa ka tawo nga nakasinati ini mga gugma, mapuno yun siya paglaom. Usa ka balaanon nga paglaom nga kung ugaling mo taliwan naman tali ni kalibutana, uban gyud ta sa Dios ngadto sa langit. Ug samtang nagpadayon ta sa itong pagkinabuhi nga tag-adlaw niining kalibutan nga daghan puno sa uncertainty. Kung naatay kasinatian sa gugma sa Dios, maghatod kini nato diha sa maingiton o kinasingkasing nga pagsimba sa atong Dios. Ma-personal man na pagsimba, ma-corporate man na pagsimba, ma-online man ato ang pagsimba. Dili yun nato mapugnan ang kainiton sa pagsimba nga naman. Tungkol kay kahibaw ta nga ang Dios nga balaan, ang labing gamhanan nga Dios magbubuhat sa tibuok universo. Makita man o di makita usa ka balaan nga Dios na higugma kanato. Kanato mga makasasala, mga rebelde, batok niya apang bisag pamaniana, gihigugma kita kaniya mga kaigsuonan. Di ba katingad ang higugma sa Dios? Katingad ang gipning gugmaha nga ang Dios mismo nagpakamatay para nato. Nga ang Diyos mismo nagpakamatay para nimo. Pamalandong na kung nagsun, unsa klaseng tao ta. Nga ang Diyos mismo naghalad sa kinabuhi alang sa atong kaluwasan. O kung ato ni siyang mahinuktukan, magmalandungan, nagtuo ko, nga ato ang automatic response. Sa diha makadungog ta sa dakong gugma sa Dios, mao nga simbahon nato siya. Tungod kay atong makita ang pagkakatingalahan sa ato ang Dios. Sunod nga pangutana. Unsay angay itong masabtan sa gugmang itanya paghatag sa Dios nga rin nato? Gugma na motudlo unsaon pagkinabuhi. Ang gugma sa Dios mo instruct na nato. Tudluan ta unsaon nato nga magkinabuhi ta
nga ang atong kinabuhi makapahimuot sa Dios. Kini pulong dinhi palandunga usa ni siya ka sugo. Usa ni siya ka command. Usa ka sugo nga nagmando nato muhunong sa ka bisag unsay ato ang mga gikabisihan, unsay ato ang mga gipang-apa sa atong kinabuhi, muhimo kita sa paghunong sa tanan natong gihimo. Anong muhunong man ta? Aron makamaton kita kahigayunan nga makita nato kining gugma sa Dios. Aron makamaton kita kahigayunan nga mahuna-huna nato kining gugma sa Dios. Aron makamaton kita kahigayunan aron ato mapamalandungan kining gugma sa Dios. Aron makamaton kita kahigayunan aron matuki nato ang pagkakahuluganon, pagkamakahuluganon ni ining gugma. Sama na ng panalitan sa paghuna-huna. Diin kahagikan ning gugmahan, no? Kining gugmahan dili kini tawhanon. Kining gugmahan wa kini sa kalibutan. Kining gugmahan nagagikan kini sa langit. Tungod kay dili ta makakaplak og sama nining gugmahan dinhi sa kalibutan. Nagtuo ko matag usa nato naay mga panahon nga busy ta. Daghan kitag mga struggles matag adlaw. Busy ta sa ato ang panginabuhi. Kinahanglan mo survive. Busy ta sa ato mga negosyo. O daghang mga panahon nga atong ma-neglected ang atong relasyon diha sa ato ang Dios. Walay dautan mga igsoon sa ato ang pagpanginabuhi, sa atong pagpangabudlay, sa atong tinguhang nga mo-survive ta apan angay nga dili nato ma-neglected ang ato ang intimasya nga sa Dios. Kay kung ato ganing mapawalay bili o mapawalay mawa ang ato ang pagtagal sa atong relasyon sa Ginoo, ma-miss nato ang pagpamalandong sa kadako siyang gugma. Nakasuway na mo nga naamoy karelasyon. Kung kita may karelasyon ta, unya muundang ta o muskip ta sa ato at magunahuna nga ito nining mga tao nga itong karelasyon. Dili ta maging istorya nila. Bisan mo text na lang. O sa may imong ma-expect. Kini mo nga relasyon sa madugay o sa madali mahimo ni siyang bugnaw nga relasyon. Hangtod na mawala ang pagbati nga naglikos din mo nga relasyon. Dili na nimo mahimong importante kini mga tao. Aron usa ka relasyon do na siya epektos ng kinabuhi. Angay nga ato ning hunahon kanunay. Angay nga nakay panahon nga imuhang lang unsa ni kabililhon ni mga relasyon para nako. Angay nga nakay panahon nga imuhang hunahon unsa may bili ni mga tao nga ako ang gihigugma. Unsa may bili sa kinabuhi ni akong karelasyon. Kung wala kay hunahuna may igsoon. Angay nga magsugod ka, nga magunahuna ka unsa may akong buhaton para ma-nurture kini mo nga relasyon. Buti pa sabot diha sa usa ka relasyon angay nga sa atong pagunahuna ihatod kita niini nga mohimo ta og pagpangabudlay, pagpanlimbaso, mo-exert ta og effort aron nga mulambo og mahimong himsog kini mga relasyon. Kung mag-isbog ganita sa itong pagpakiglasyon sa itong Diyos, kinahanglan nga naatay makanunayon nga pagpangita kaniya. Diya sa itong mga pag-ampo. Diya sa itong pagtuon o pagpamalandong siyang pulong. Diya sa itong kinabuhi sa pagsimba o pagdaig ito niya. Ang makasusubo tungod kay daghang mga butang na naa sa kinabuhi sa mga magtotoo sa Diyos nga mao'y nilungkop sa ilang una-una, nga mao'y siya nakababag sa ilang focus nga sa Diyos. Ilabi na kining pandemic o
atong idugan ang uban mga pagsulay sa itong kinabuhi tungod ni ini murag mawa atong focus diya sa Ginoo. Gikinahanglan nga mohimo ta og action para mababaga na siya mga butana mga igsoon aron na ato ang focus ang atong mga kasing-kasing naa na lamang naka-tune in kadto sa atong Dios o sa mga butang iyang gipangbuhat sa atong kinabuhi. Kung imo ning buhaton, ang gugma sa Dios mulukop sa imong una-una. Ang gugma sa Dios mao na mo dominar sa imong matag adlaw ang kinabuhi og mausab yuta. Ay ako'y doga nga punto dinhi. Basahon nato ni mga pangutana. Sa unsang pagkinabuhi ang gugma sa Dios magtudlo kanato. Diha sa maayong pagpakigrelasyon sa uban. Basahon na nato ni Efesos 5:1-2 na ingon. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot kayo kamo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma. Sama nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sundugo na to ang Dios sa unsang agihan sa pagkinabuhi diya sa gugma. Buti pa sa buot. Ang matag usa nato mga kaigsuonan mapasundayag nato ang Diyos nun nga gugma ngadto sa mga tao nga nagpalibot nato. O ang atong pinaka-ehemplo o example dinhi mao katong gugma gipakita ni Kristo Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Kung ato bitaw tukion unsa man gining gugma nga gitudlo sa Biblia? Ang gugma nga gitudlo sa Biblia mo sakripisyo sa kaugalingon. Adunay kabilinggan sa pag-amuma diha sa tanang panahon o diha sa tanang sitwasyon. Nindot man o dili maayo nga sitwasyon, walay pagbahar at paghigugma igsoon. Ug walay lain ginahuna. Ang labang kaayuhan sa taong gimahal o higugma. Inuot lang ninyo tanawan yung 1 Korinto Kapitulo 13. Mao na niini kamugtagon, undang na igsoon. Sa paghimo og mga excuses, di ko kahigugma ng tawhana. Di ko katagad ang tawhana. Ang atong buhaton mohimo kay excuses, pinaagi sa pag-blame sa mga tao nga angay na to higugmaon. Og mohimo kag justifications ng kagalingon. Ako may makong tao. Makandigon ko mahigugma, pero kung kaila pa lang ka aning tawhana, maingon jud ka nga makatarungan mo sa nga di siya makahigugma. Apan kung kita mga igsoon mamili tag mga tao atong higugmaon, wala ta magkinabuhi diya sa pagsundog nato sa Dios. Wala nato gi-imitate ang Ginoo. Pinaagi sa paglakaw o pagkinabuhi diya sa gugma. Una-una ako mga igsoon. Asa ka kalimutan mo? Asa ka kita karon? Kung ang Dios nihimo siya excuses o iyang gipugnan ang iyang paghigugma nga ri kanato. Sa tinuod lang ang Ginoo dili na siya kinahanglan mohimo og excuses. Tungod kay dili ta deserving siya paghigugma. O ang atong Dios magpabilin siyang balaan ug matarong kung pasagdan ta niya sa ato mga sala o ato ang sa gubangon ang punishment nga iyang gitagana para sa mga kasalanan. Apan bisan pa man ni ana gihigugma kita sa Dios o tungod niya na iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron siya mo'y mag-angkon sa penalty sa sala na kita mo'y deserving nini. Sunda ang gugma sa Dios igsoon. Kung nakasinati ka siya gugma, dili lisod ang paghigugma sa uban. Mudagay-day na siya sa imong kinabuhi.
Makaantigo ka mahigugma sa mga taong insensitibo sa imong pagpati. Makaantigo ra kang mahigugma sa mga tao nga kanunay mo pasakit o musamad sa imuhang kasing-kasing. Sa mga tao nga mahigugma nimo, sunduga ang gugma sa Dios. Kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, naa nimo kinaiya ni Kristo. O way rason nga dili nila tumabuhan. Bisan pa sa ato mga kaaway. Kung niya lang ko'y inote pagdugang, kung mag-isgot ganitang gugma, nag-involve na siya proper correction nato sa mga tao nga itong higugma. Nag-involve na siya pagdisiplina. Ilabi na nato sa mga ginikanan, sa ilang relasyon silang mga anak. O bisan diha sa ato ang church. Kung mag-isgot ganitang gugma, nag-involve na siya proper correction and discipline. Sunod na mga tanda. Unsay angay ito masabtan sa gugma gitan niya paghatag sa Dios nga rin nato. Gasang walay ikabukti. Basahon na nato ning 1 Juan 3:1 unang nga part na gingon. Palandungan ninyo sa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Basahon sa nato in English sa New American Standard Bible nagingon, see how great a love the Father has bestowed on us. Kining pulong din in English nga bestowed sa Bisaya ni o sa Cebuano, ang kahulugan ni is gitanya, gituga. Sama sa pingon kanina, usali siya kabuhan sa paghatag. O ang butang nga gihatag dinhi. Isip ko sa kagasa, mao ang dakong gugma sa amahan nga rin nato. Sa ato pa diay, ang gugma sa Dios nga iyang gitanya paghatag nga rin nato, dili niya to mabayran. Dili na to matrabahoan, wala tay ikabarter niini. Dili ta deserving niini, kundi usali kagasa nga nagagikan, nagsukad sa grasya sa atong Dios. Ang ato rin yung mahimo, simple ang pagpaubos sa atong kaugalingon o pagdawat niya. Basahon na ito ni pipila ka mga bersikulo sa libro sa Roma. Roma 5:6 nangingon, kaysa panahon nga wala pa kitay mahimo, unsa kita? Wala kitay mahimo. Nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Roma 5:8 nangingon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on siyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita. Unsa kita? Sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Sa Roma 5:10 nangingon, kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios. Unsa kita? Mga kaaway sa Dios. Di pa uli kita ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon siyang anak. O karon na kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pa gayon kaluwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Nakanotice mo sa mga termino nga ato ang gi-highlight? Unsa ganito? Number 1, wala tay mahimo. Makasasala pa kita. Kaaway kita sa Dios. Mao na ato ang sitwasyon, mao na ato ang kondisyon, mao na atong kahimtang. Sa wala pa ang Ginoo sa kinabuhi, apan tungod sa dakong gugma sa Dios nga kanato usa ka katingala ang gugma nga iyang gipakita nga kanato pinaagi siyang pagpadala siyang bugtong anak o iya kining gibuhat samtang anak pagita sa usa ka makaluluoy o alaot na sitwasyon. Naapata sa usa ka desperate na kondisyon mga kaigsuonan. Episodos 4:5 na ingon, apan dako kayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay
naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Naabay obligasyon ang Dios pag-save nato? Wala. Wa siya'y tulubagon kung dili tanyang luwason. Wala siya'y obligasyon aron iya tang luwason. Pwede ta nga pariha sa mga anghel nga iya lang ipasagdan nga walay paglaom aron makaangkon sila kakasayloan o kaluwasan pagbalik. Apan katingalahan kay mga igsoon tungod kay ikaw o kitang tanan nga mga makasasala nga nabuhi ni kalibutan na diha kanato gipuntirya sa Dios ang iyang dakong gugma aron makabaton kitang kinabuhing espirituhanon. Og labaw sa tanan ang gugma sa Dios maghimo kanato mga pinalangga niyang mga anak. Pinaagi sa pagkahimugso pag-usap. Kung kahibaw kanini mo kamatuoran igsoon, di mo igbalik bisan matapos pa ang kalibutan. Di mo igbalik bisan matunaw pa ning kalibutan na. Basta kahibalutan na pamalandungan nato ang kadako sa gugma sa Dios nga kita mga igsoon na nahimong object niini. Bisan dili ta angayan og takos. Si Pablo nagsulti siya usa ka madaugon nga pulong. Nga ato makita sa Roma 8:38-39 pinagingon, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa na makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma bisan ang kamatayon o kinabuhi. O mga anghel, o ang mga langitnong pamunuan, o mga gahom, o ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan usa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus na atong Ginoo. Tungod ang gugma sa Dios gasaman. Sama sa ugingon ang ato ring mabuhat ini mao ang simpleng pagdawat ni. Uban ang pagpaubos ng kaugalingon. Dili ito ni mabayran. Nga naman, tungod kay walay bili nga katumbas niini. Karon di na kanina mabayran, tungod kay dili na sukod ang bili niini. O tungod ang Dios wala may tulubagon o utang ni bisan kinsa. Wa say tulubagon nga rin nato. Ang bugtong problema ra gyud nato nga maoy mobabag sa tong pagdawat niini mao ang atong garbo. Ang garbo nimo, ang garbo sa tao mao na siya mo prevent sa ato ang pagdawat unta sa gugma sa Dios o sa atong pagsinati sa gugma sa Dios. Apan kung mapaubos kita maigsoon og moila kita mga makasasala og impierno hulot ta og wa tay mahimo para ato ang ma-earn ang gugma sa Dios. Ang resulta niini libre hinuon kini nato madawat, libre hinuon kini maatua ang gugma sa Dios. Bisan unsa pa ka immoral sa imong kinabuhi, bisan unsa pa nimo ka makasasala, bisan unsa pa nimo ka daotan igsoon, maangko nimo ang gugma sa Dios. Dawatan ni uban ang pagtuo. Yugbo sa pagbaton og dakong katingala diha sa Dios. Pasalamati siya. O kini mga gugma, gitaniyan ni paghatag sa Dios sa tanan tao nga andam sa pagdawat niini. Ikaduhang punto na to. Basahon sa nito mga pangutana. Unsay angay to mapamalandungan sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios maghimo kini kanatong mga anak sa Dios.
Basa itong 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 1 sa second part na ingon. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini tainot giisip kita mga anak sa Dios ug mao gayud kana kita tungod sa dakong gugma sa Dios. Unsa ka igsoon? Anak sa Dios. Tungod sa gugma sa Dios, kita karon mga anak sa Dios. Sa diyang misumpay dinhi si Apostol Juan og mao gayud kana kita. Usa kay gipasabot ani ni Apostol Juan, ang atong pagkaanak sa Dios dili ani siya simple nga title. Nagibutan sa ato anak sa Dios dili kundi sa diyang ingon dinhi si Apostol Juan og mao gayud kana kita nag-reflect na siya sa tinuod nga kondisyon nga naa ta sa diyang ato nga sinati ang gugma sa Dios. Usa ka ni kondisyon na pinaagi sa gahom sa balang espiritu, nahimugso kita pag-usap mga kaigsoon. Mao ni panahon na tumagisgo kita, nahimugso ko pag-usap. Mao ni panahon na ang Dios mga igsoon nag-impart na kanato, naghatag na kanato Dios non nga ginabuhi. Iya kitang gibanhaw gikan sa patay. Espirituhanon na pagkapatay. O kitagaan kita niya espirituhanon nga ginabuhi. Gihawas kita niya gikan sa kangit o gidala kita ngadto sa kahayag mga kaigsuonan. Ug ang tinuod na to nga kondisyon. Mao nga ang matag usa nato mag-aambit kita sa kinaiyang Dios nun. Partakers ba sa kinaiya sa Dios? Mo na maglakaw-lakaw ka bisan asa kung tinuod ka nga nakaila sa Ginoo o nasinati nimo ang gugma sa Dios, ang makita sa tao diha nimo mao ang kinaiyang Dios nun. Kung may bitag partakers na sa kinaiya sa Dios, wa ka mahimong Dios. Kung dili nakaambita siyang kinabuhi, nakaambita sa Dios na kinabuhi. Ang atong pagkahimong Kristohanon wala na magdepende sa atong kagawasan nga mopili ta. Wala ta mahimong born again, wala ta mahimong Kristohanon, disipulo ni Kristo. Tungod kay ni-exercise ta sa atong kagawasan sa pagpili o sa atong willpower. Kung dili nahimo kitang anak sa Dios tungod sa gahom sa Dios mga igsoon. Aron walay bisan usa nga makapasigarbo niini kundi ang matag usa nga nahimugso diha sa panimalay sa Dios, moyukbo kita in adoration and in awe of God. Basaho to ding Juan 1:12 anto sa 13 nagingon. Apan kadtong midawat o misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo sila mga anak sa Dios, tainot dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ug tungod kay mga anak naman kita sa Dios karon, makahimo na ta sa pagbati sa gugma sa Dios. Matag adlaw. Ug tungod kay mga anak na mata sa Dios, dili lang matag-adlaw ato matagampam ang iyang gugma mo dili makahimo na sad kita sa paghigugma balik nato sa Dios. Tungod kay ang gugma sa Dios mo imong tuklod na to pagbuhat nga anak. Bisan unsay malisod nga sitwasyon nga naa ta, ayaw mong kalimot maigsoon, walay makapahimulang nato gikan sa gugma sa Dios. Kung naa ka sa pamilya sa Dios, dili na matutngan bisan insang tao nga nang membro sa usa ka adunahan, milyonaryo, bilyonaryo nga pamilya. Mas labaw ang atong estado o kahimtang kung ikaw membro ka sa pamilya sa Dios. Kung ikaw anak ka sa Dios,
Tungod kay ang tanang kabahatianon ni Kristo atoa kana siya karon ug hangtod sa walay katapusang panahon. Ato ta si katulong punto na to. Basahon mo sa nato ni mga pangutana. Unsay angay natong mapamalandungan sa gugma sa Dios? Ang gugma sa Dios nagsilbing timaan sa atong kalahian sa kalibutan. Basahon na to itong teksto sa 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 1, sa ikatulong nga part, ingon, ang hinungdan nga nang wala, makaila ka na itong kalibutan, mga wala, kini makaila sa Diyos. Ang atong pagbaton o pagtuo, gasa na sa Diyos, mga igsoon, nga atong nadawat. Ang atong pagbaton o pagtuo nga to ni Kristo Jesus, mao na siya mag-distinguishar nato gikan sa kalibutan nga naman tungod kay sa atong pagtuo nagpasabot na siya nga nakailata niya personally. Kumudugang tang pagtuo ni mo nga libro sa 1 Juan. Nakita na to dinhi nga gibahing ni Apostol Juan sa duha ka pundok ang mga tao sa kalibutan. Ang unang bahing mao ang mga anak sa Dios. Ug ikaduha nga bahing mao ang mga anak sa yawa. Kung ikaw igsoon nakasinabi gali ka sa gugma sa Dios nga ipasundayag sa krus sa Kalbaryo, sa diyan si Ginoong Hesus nag-ula siya mamili nga dugo dito 2,000 anyos na milabay, anak ta sa Dios ug nakaila ka kaniya. Apan kung wala bitaw ka magsalig ni Kristo, anak ka sa yawa ug walay ikatulong bahing ini. Kung nakasinati kita sa gugma sa Dios, ang ato amin ang pagbati, mao nga murag langyaw kita lining kalibutan na. Kay kining kalibutan, mao kini siya ang nag-reject ni Ginoong Hesus. Nagtuo ko kitang tanan, doon na tayo ato mga circle of friends. O daga mga panahon nga exposed ka sa mga tao nga way relasyon ni Kristo. O kung naabitaw ka sa mga tao, nakikuyog ka sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo, mga tao na iya sa kalibutan, kung naata sa mga kalingawan, mga entertainment din kalibutan na, makabati igid ta nga murag out of place na. Tungod kay ang matag usa nato mga igsoon, lahi kita ning kalibutan. Ang usa ka Kristohanon angay nga di siya mag-expect nga mahimo siyang popular sa matas kalibutan. Angay nga usa ka Kristohanon dili siya mag-expect o musik o approval sa kalibutan. Mao na ang matag usa ka nato nga mga magtotoo ni Kristo, mga Kristohanon angay nga mabinantayon ta og naatay kahadlok kung naata sa kalibutan mga igsoon. Matong pa ni Pedro sa 1 Pedro 4 versikulo 3 katus 4 na ingon, igo lang kadtong inyo pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom, pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Versikulo 4, apan karon ang mga walay pagtuo na himulo nga kamo dili na muduyog kanila sa sama mo patuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Walay rason nga kita maigsoon makig-join ta sa mga tao walay relasyon sa Ginoo o sa mga tao nga iya sa kalibutan. So mga pangutana ta sa may atong kinaiyahon. Kung anaa kita sa kalibutan, kung anaa kita sa kalibutan, sama sa ingon, di ita makikupan nila sa ilang mga kalingawan, mga hudyata, mga kabuang o mga bisyo. Hinoon na atong pinaka-purpose kung naata maigsoon sa ato ang circle of friends na mga walay relasyon sa Ginoo, ang atong katuyuan maorag yun na kita mo shine tama kaigsuonan.
aron ato mapasundayan ang kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo Jesus sa atong kinabuhi o sa mga pulo nga atong isulti nila sa pagpaambi sa Ebanghelyo ni Kristo. Sa tinud-anay, mangutahan ko nimo. Makaingon ba kasi ko galingon? Wala gyud kailan ako ang kalibutan. Stranger gyud ko sa kalibutan. Kung makaingon gani ka, yes, ani mao nga pangutana mga igsoon. Kung makaingon ka sa or kung dili ka makaingon, yes, na makaingon ka, na man yung mga panahon nga nag-enjoy ko, na yung mga panahon nga mas dako pa kay kong katawa nila, na yung mga panahon mag-una-una pa ko, na yung mga panahon nga gitago na ko o pagkagustuhan. So di ati kay igsoon, kung nangangkon kang Kristohanan ka, apan mao ni siya makita nimo sa kinabuhi, eksamina ang imong kaugalingon. Karon, kung nakasinati na bagyod ka sa gugma sa Diyos. Tungod kay kung ikaw nakasinati sa gugma sa Diyos, anak na kaniya, set apart na ka, distinct ka, ug angay nga lahi ka sa mga tao ni kalibutan na, kaya mga tao ni kalibutan na, nagsalikuay sa ato ang manunubos o Ginoo na Hesus. Kung ikaw nakaila sa Diyos, pinagi sa iyong pagtuo ni Kristo. Kung ikaw Kristohano na o magtutuo, nagtuo ko, usa ka maayong butang, usa may sitwasyon na to, usa may kahimtang na to, niya mata ng pandemic, umahuman naman ni siya, ang ay kinaiyahon na to nga mo-post na, kanunay, ug atong ikalipay diha ang pagpamalandong uban ang pagpasalamat sa dakong gugma sa Dios nga iyang gihatag nato nga naghimo natong iyang mga anak. Apan kung wala ka kaila sa Ginoo, karong adlaw ay so ang Dios nagtawag nimo aron imong masinati ang iyang dakong gugma. Doon sa tiilan sa krus ni Kristo. Din si Kristo nag-ula sa iyang hamili nga dugo aron bayran niya ang imong utang sa sala. Salin niya. Mauna kung ikaw nakadungog sa pulong sa Dios dinhi kabuntagon ayo pagahiya imong kasing-kasing. Karon ang adlaw sa imong kaluwasan. Ug ako kang giaghan, i-surrender ng kinabuhi na to ni Kristo. Tuo niya. Hinulsuli mo mga sala. Ug dawata siya na imong personal Savior and Lord. Ako kang ilid sa usa ka prayer igsoon. Himuan ni siya samag imong kaugalingong pag-ampo. Dili niya makaluwas nimo. Tungod kay ang kaluwasan nato pinaagi raman sa pagtuo diha sa grasya sa Dios. Pero kung imo ni siyang sundugon ni mga pag-ampo, usa ni siya ka-sign sa imuang pagpaubos at tubangan sa Diyos. Usa ni siya ka-sign sa imong surrender nato niya. Buhatan ni siya. Yes, igsoon. Dili aksidente nga niya ka nagtan-aw ni mo nga mensahe, ni mo nga wani. Ug ako kang dihangyo sa pagduko sa imong ulo ug sa pagpiyong sa imong mata. Ako kang gihangyo sa pagsulod ni mo mga pag-ampo. Ingan ini pag-ampo so. Ginoo, giilan ako makasasala. Nini kabuntagon, muduol ko nimo. Aron sa pagpangayong pasaylo sa tanang sala ang nabuhat. Gikan kami adto ug hangtod karon. Ako na ning hinulsulan, Lord. Ako na ning talikdan. Ug ako na ning dugtan. Ako nagtuo gayon ug nagsali gayon ni Kristo Jesus na siya nagpakamatay sa krus tungod alang nako aron mapasaylo ako mga sala ug aron makabaton ko kinabuhing dayon. Giabihan ako kasing-kasing ug ako kang imbitar kini Jesus na mosulod niini aron ikaw maakuan na ug aron ako maimuhan na. Tuloy ko pag kinabuhing mataron.
o gisulat akong pangalan sa libro sa basahon sa kinabuhi. Kini ako pag-ampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Tapuson nato sa pag-ampo ato panimbahon. Ako mong gihangyo sa pagbalik duko sa inyong ulo, sa papiyong sa inyong mga mata. Langit na Amahan, salamat Lord na nakatapos ang isang panimbahon. Salamat sa iyong mga gipangbuhat gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos namo. Nagampo ko nga ikaw magapuno sa mga kasing-kasing o kinabuhi. Nagampo ko Lord God nga ikaw nag-refresh namo. Na ikaw Ginoo nagdasig namo. O nagampo ko nga imong pulong Lord God matisok kini sa mga kasing-kasing o maghatag kini kanamo kanunay giya sa mga pagkinabuhi. Tagbuo ang panginahanglan sa iyong mga kaanakan. Panalangini sila o panaliblisan sila Ginoo sa tanan na makadaot na nag-atang nila sa ilang paglakaw kagunay. Lord, sa may nahumana mo ni kabuntagon, ang pinga na mga mabalik diyan nimo, ang tanan dumulog himaya sa pangalan ni Kristo Jesus.